C. Clarito Constantino Filipi Edeltrudes Ludivina Carlota offered by Juni Cabantan. Thanksgiving Mass, all the blessings received. Petition for the good health, protection of family and loved ones. For the soul Yolanda, Jaime Veloso, Ramon Baugbog, Lydia Aquino, Anfeo Luna, Aurora Benjamin Senior Villina, June Jose Victoria Veloso, Vicente Senior Veloso, and also offered by Grace Veloso and family. Thanksgiving Mass to China Anuncio for her birthday, good health, and more blessings offered by Ruth Gallius. Thanksgiving Mass for all the blessings received, good health, safety of Kimi and a safe, wonderful pantry for her, safe flight home, successful ship of Andrew. This seemed to be SMPI program for all the intentions of the family. Thanksgiving Mass for answered prayers, from all prayers yet to be answered, deliverance of Jing from generational sins, save life too, and from Cebu, from Nico on time flights, fast and easy access to safe, good, honest Grab drivers always, good health, safety of Kimi, blessed trip, safe life from Taiwan for all the souls of religious priests and nuns, for the forgotten souls in Purgatorio por Espilita. Thanksgiving Mass, Jesus Christ, the King and Angel Gabriel, for the birthdays of Angelina Rituta, Puraso and Aida Noot, offered Thanksgiving Mass, Jesus Christ, the King and the Angel Gabriel, love, peace, happiness, success in job, business, good health, good life, meet, nice, new, friendly people, more graces and blessings to receive. For the soul of R.C. Joy, Holy Senior, Aida Noot, Enrique, and by someone. Pamisos Calag, Ariston Cecilia, Anaclito Senior Angelina, Edgar Senior Jane, Sopronio Senior Trinidad, Michael Felicidad, Alberto Genia, Renato Mayalina, Gregorio Senior Aguida, Mauricio Senior Estrella, Abel Luz, Esmeralda, Maria Clara, Nelito, Elena, Chris Daniel, Filomena, Norberto Jeffrey, Juliet, Marie Solomon, Dionisio, Elma Susan, Maria Luisa, Maria Elisa, Lenita, and Roy. Thanksgiving Mass, God the Father, the Holy Spirit, Sacred Heart of Jesus, Mama Mary, Saint Joseph, Santo Padre Pio, Pedicina, San Pedro Calungsod, all the saints and angels in heaven. Petition for salamat, successful and perseverance of Ralph Carlyle Payusan in his priesthood studies. For graduating cum laude in BS Philosophy, salamat Lord. For the soul of Praxidis Antonio Promeo Primitiva, Marilo Roque Marinel, Jose Juan Maria Teresa, offered by Sara Payusan.
ug manglohod. Pagampo alang sa proseso sa kanasasyon sa lagad sa Dios, Arsobispo Timomot. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tangtanan, magagahom ug kanunay nga buhing Dios sang siya ug kalit. Mong nagimo sa imong alagad Teofilo Kamumot sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pagalagad kanimo isip pari ug obispo usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon makanunayon sa pagampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan itugot ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panigingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa altar isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad mapaubsanon kaming nangaliyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo ibungat inyong mga pangayoon. Ni Jesucristo among Ginoo imong anak buhig hariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaka sa mga langit pagdaygon ang imong ngalan moabot ka namo ang imong gingarian matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw pasaylo kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Bukas sa grasya, Diyos na kanimo, bulahan ka sa mabaing tanan bulan ang bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Praise, O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed for the souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of priests, take to your heart your sons who are close to you, because of their priestly ordination, and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideas of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, pray for pray us. for us. Maningdog. Ang Angelos. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Inamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Dios na kanimo, bulahan ka sa mababaeng nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ini kanako sumala sa imong pulong. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo, bulahan ka sa mababaeng nga tanan, ug balahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Ug ang pulong na himong tao. Nipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo, bulahan ka sa mababaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa, ngainahan sa Dios. Aron mahimo kaming takus sa mga saad ni Jesucristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo,
Ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalos sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa mamiyaong pagkabanhaw, kini ang gimpangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Sit for Moduol ako sa altar sa Diyos, kalipay sa akong kabatanon, sa kuldas ug awit ang akong Diyos, pagahimayaon, pasalamatan ko. Sa ngalan sa Bahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Hesukristo atong Ginoo, maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanin. Kaigsunan hinulsulan ta ang atong mga kasalanan, aron mahimo kitang andam sa paghalad, nining sakripisyo ang santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios, pasayloon sa atong mga sala, ug dadun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak, aron maglakaw sila diya sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit, o bantay kami diya sa kasanag sa imong kamaturan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, gabuhi o gari uban kanimo, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Katawhan sa Israel, pamatia kining mensahe nga gisulti sa Ginoo bahin kaninyo. Gikuha ko kamong tanan sa Ehipto, sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Busa silutan ko kamo tungod sa tanan ninyong sala. Magkuyog ba ang duha katawo gawas kung sila ang magkasabot? Mungulob ba ang leon diha sa lasang gawas kung makakaplag kinig tukbunon? Mutingog ba ang itoy nga leon diha sa iyang puy-anan gawas kung siya makatukob? Makuha ba sa litag ang usa ka langgam kung walay paon niini? Mulibkas ba ang litag gawas kung may mubaligkas niini? Mahitabo ba ang dili mahadlok ang katawhan kung patingugon ang trompeta diha sa usa ka syudad? May makalilisang bang may tabo sa usa ka syudad kung dili ang Ginoo maoy muhimo niini? Sa pagkatinuod, ang tanang himuon sa Ginoong Dios
Ipahibalo gayud niya sa iyang mga alagad ang mga propeta. Kinsay dili mahadlok kun mungulob na ang leon. Kun musulti ang Ginong Dios, kinsay makapugong pagsangyaw sa iyang mensahe. Gilaglag ko ang pipila kaninyo sama sa paglaglag ko sa Sodoma o Gomora. Sama kamo sa nagilaab nga lipak nga gikuha gikan sa kalayo. Apan wala gihapon kamo mubalik kanako. Nagingon ang Ginoo. Busa katawhan sa Israel, buhaton ko kini nganha kaninyo, ug kahimuon ko man gayud kini pangandam pag-atubang sa inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Sa kaadlawon gidala ko ang akong pangalian, puno sa paglamatubangan kanimo. Kay ikaw, Diyos, dili malipay sa daotan, di magpabilin uban kanimo ang daotang tao. Ang mapangitas kung dili makabarog sa imong atubangan. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Gidungtan mo ang tanan nga nagbuhat og dautan. Gilaglag mo ang tanan nga nagsulti og baka. Ang mahigugmaon sa dugo ug ang malibungon, gibatok sa Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Apan ako tungod sa naghingapin mo nga kaluoy, mosulod sa imong balay. Musimba ako dito sa imong balaang templo, diha sa kahadlok kanimo, O Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Patay ko ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan, ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga hangin, ug hisabwan ang sakayan. Niadtong higayuna natulog lang si Jesus.
Ang mga tinunan miadto kaniya ug gipukaw siya. Ginoo, luwasa kami, miingon sila. Tag-ungaw kita sa kamatayon. Sa Jesus mitubag, nganong nahadlok man kamo pag-ayo, pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya ug ipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mipanos ang kalinaw. Katingala ang tanan ug miingon sila, unsa ba kining tawhana, gabisan gani ang hangin ug ang mga balod, bipatuo man kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Manglingkod palihog. Maayong hapon kaninyong tanan. Samtang buhi pa ang tao sa kalibutan, aduna siya'y mga kakulian o mga problema, mga challenges matag-adlaw nga iyang masugatan. Ug tungod niini, nahimo kitang magtuon ug mangandam pananglitan sa panglawas. Kay bawo kita, kabisag batanon pa, ana ay mga ubo-ubo, o dunay mga disgrasya. Aware ang tao ni ana nga anaa kanunay sa iyang maayong pangisip. Kaduna gitay mga galastuan, adunay mga tao nga mutan-aw, adunay mga tao nga manghukom og pangandaman. Tungod nining magpangandam o sa atong mga buluhaton, nakita sa uban nga makaya nila. Sa ilahang inantigo, ang uban mingon, awa mo ko ka magtuon, mo nang kakuha, ako nagtuon ko, or minaro. Pag minaro, no? Negosyo, pangwarta ba? No? Muapil na. Pero, ang tinuod, daghang mga kakulian, mga kaakuhan, nga atong gisudlan, nga kuwang ra kaayo ang atong puhunan. Ug mao nga, ang Dios sa iyang pagka-Dios, miuban sa tao. Miuban siya. Ug sa iyang pag-uban, wala siya magpaila nga siya daghan ug dako ug ikatabang. Gawas ngadto kanila nga mituo ug misalig kaniya. Mo nang miingon siya karon, pagkagamay sa inyong pagsalig. No? Sa ato pa, adunay uban nga mosimba, anaaw pa'y uban dili. Adunay uban nga motuo, aduna po miinon tuo-tuo. No? Tuo-tuo, tungod kay ana-ana ko sa dakong problema, ug nanginahanglan ko og sulbad nga makagawas gi kanila. Ug dunay gi-introduce, gituuhan na aron madali, aron magic, wala tuo-tuo. No? Pero ang tinuod, aduna gyoy tinuod nga angayan ug hatagan sa dakong pagtuo ug pagsalig. Di ilang sa problema, ako siyang duulon ug sangpiton, kundi sa akong pagpuyo ug paginhawa matag adlaw, tungod kay siya dinhina sa wala pa ko. Mon, miingon kita, dugangi ang akong pagtuo ug pagsalig kanimo, tungod kay adunay daghan nga akong nakit-an nga mga maayo, nga angay na kong buhaton, pero kulang ang akong kahimanan. So ang Dios, uban kanako ug kanimo, makahimo siya kanako ug kanimo sa dagko nga mga butang ako gikinahanglan, halang nga makabuot nako ang mga maayo nga akong gipangandoy subay sa iya gayod nga kasuguan, kalinaw o pagsinabtanay, adunay sa ikahatag, pero nagpaabot lamang siya nga ako sinsiro sa akong pag-ila kaniya. Tinuod, dunay higayon nga kita sinsiro kayo, pero di na lang nato makaya kay tiguang na, nalibog-libog na. Pero bisan pa man ni ana, wala nagpasabot nga makuha nato utong gikinahanglan tungod kay ani anata sa kalisdanan, ingon pagid siya.
dugangi ang inyong pagtuo. Sama karon sa Santos nga Misa, ang iyang pulong o ang iyang lawas, gikinahanglan nga dawaton sa pagtuo o pagsalig. Aron makahimo kini siya dagkong mga butang alang kanato. Alang kanako. No. Unsa man kining tawhana nga bisan gani ang mga dagko nga balod nisugod na sila kakita niya dayon hoping nga mulawom ang ilang pagtuo o pagdawat. Alang kanako, iya kong kitabangan, iya kong kitagaan, ug sa ako ang pagsimba o pagserbisyo, pasalamat kaniya. Pasalamat kaniya. Kinasayod kita nga ang usa ka tawo nga mapasalamaton saligan gayud sa manggihatagon. So ang misa gitawag siya pasalamat sa mga grasya nga dadawat o mga katuigan nga niabot sa atong kinabuhi. Diin nakasurvive kita sa mga balod o sa mga hangin, sa mga pagsulay o problema nga niabot sa atong dalan sa pagpakabuhi. No? Manindog palihog. Samtang buhi pa ang tao ug sakto pa siyag pangisip, mangandam gid siya alang sumaabot. Kita ang pundok nga nangandam pero kauban sa Jesus. Ug ania sa simbahan, muingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan, pinaagi saya maginsakpan, magmalig-on diha sa pagtuo, labi na sa pagharong sa mga kalisdanan, ug mga hagit sa atong panahon karon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nagbiyahe sa dagat, mga marinero, mga mananagat, ug sila nga nanginabuhi sa kadagatan, nga sa kanunay luwas sila gikan sa mga katalagman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga nagduha-duha sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa tabang ug suporta sa ilang mga kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga baldado ug sila nga nagantos sa laygay nga balatian, magakaplag og kalinaw sulod sa ilang kaugalingon diha sa makaalim nga gahom ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imontang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa walay katapusan kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Langit nung amahan ang mga pagsulay ug mga kagulanan sa among pagpuyo ning kalibutan. Maghinlo ug maglimpyo kanamo ug magdalag malungtarong kalinaw sa among mga kalag, pinaagi sa among pagsalig kanimo, diha ni Kristo imong anak, among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ka Diyos, amahang langit nun, ninggasan mo, mga masalay pun, ang panogpilo, nga abot sa yuta, kinamasa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kini atong halad sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan ang gamhanan sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niya santos kasimba. O Ginoo, pinaagi sa imong mga sakramento, ihatagan mo kami sa gahom sa imong panalangin,
Nangamuyo kami nga kining sakripisyo sa santos nga misa, magtabang unta kanamo nga magpabilin kaming makanunayon sa pagsalig ug pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo imong anak among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug gamahanan sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Kay nabuhi kami diha lamang kanimo ug nahimo kaming tao ning kalibutan. Dinhining kalibutan nga lumalabay lamang, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pag-atiman adlaw-adlaw. Gipasalikan mo pagayud kami sa kadaugan sa kalipay nga wala nay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhuno nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong balang espiritu ng pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamong lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon mikuha si Jesus sa kalis, pipasalamat kanimo pag-usab, bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamong tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini mao ang misteryo sa atong pagtuo nga si Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga misalig kanimo, lukop sa tibok kalibutan nga mao ang simbahan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo kaparian og tibok katawhan. Hinumdumi sab ang mga kaubang patay na ang ilang mga kalawasan, malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluoy kaming tanan, himuo kaming angayang makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang banam, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo kang daygon ug himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo gamhanang amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan, ginamit ang mga pulong itudlo sa atong manudubos. Amahan Mahana namo, mo, kanaa muna ka ka sa sa mga langit, langit.
Pagdaygo namo ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunuan-luwas kami sa dautan. Mangayo kami kanimo o Ginoo, kaimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Malayo sa tanang kasamok ug kagubot samtang kami malaumong nagkapaabot sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumag ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maana usab Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay, panagdait na kaninyo. Iswi. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus. Siya ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Siya ang kauban, ug siya ang ulo sa simbahan, ug kitang tanan nga mituo kaniya mao ang simbahan. Siya kauban gayud kanato. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga magdawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Matuod mo nga lawas, nagising ako karon, linagbasan og sinakit, bidaog sa paglubong. Sa gahom nga midagayday, niyan ang tubig ug dugo. Imo na gayong gihupay ang Dios nun nga kasuko. O Amahan, nagampo ako alang kanila, aron mahiusa sila dinhi kanato, aron ang kalibutan mutuo nga ako imong gipadala. Magampo kita. O Dios, kining santos nga misa, ang Eukaristiya ug ang among pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong kaayo ug ugma nganhi sa kalibutan.
Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Mana usa. panalanginan kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang sakripisyo, manglakaw kita diha sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin, amo na karon. Nahiu sa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Pun-a kami o Ginoo sa kada itugugma mo, ang tanan karon himua nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan. Amen.